Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea nakadungog mahitungod sa tanang nahitabo ug nalibog siya pag-ayo kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias, samtang ang uban miingon pagayod nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, gipapunggutan ko na si Juan, busa kinsa man di ay kining tawhana nga daghan mga butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya, ug midugang ang iyang tinguha sa pagpakigkita kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kana bitang na ay buutan nga mga ginikanan niya na sila'y anak, butang nato 5 ka buok, niya mga buutan ang upat, niya na'y usa nga portigyong buanguna mo ingon usahay ang mga ginikanan. Mitumaw ang batasan sa apuhan ani or katong kaliwat anis una nga nitumaw nibalik ba murag nasudlan og pupariha nga klases kinaiya. Kining kadautan o kabuutan sa tao magpupariha ra ni siya mo kuara ba mo balik ra na siya tungha sa atong kinabuhi kay doon naman na siya say gitawag og kaning transmission sa kabuutan o sa kabuang. Kamo unsa may na transmit diha ninyo, ang kabuutan o ang kadautan sa kaniadtong nang nangamatay na? Kabuutan? Buutan mo? Na may daghan sa una nga magsigig simba pero kusog kay mamalikas. Na may mga simba sa una nangamatay naman to sila nga igihan sa kaig mga yuta, mga dawo kay tanan, magtinigbasay gud to sa una. Tungod nang utlanan si yuta. Nya wa nay ni tumaw karon. Sa mga buhi pa, nya magsigig yapog simba. Oy, magsigig wali nga. Dugay naman sa tong nangamatay ang pipila nga particular kay kwarta. Nga sigig wali masuko gyud og gamay ang kolekta. Mutungam sa nakaron matakdan kay kuha na usahay. Muna nga ato na lang gining hunahunaon nga kung dunay mga dautan sa una pareha ra gyapon karon. Pero duna say mga balaan kay kinabuhi sa una gikan sa panahon ni Abraham hangtod karon nga pwede ra pod nga moy atong sundon. Pero kining transmission sa kabuutan o kabuang nag-agad ni sa atong relasyon sa Ginoo. Layo ganitas Ginoo, ang matransmit nato ang kabuang. Duol ganitas Ginoo ug maningkamot ang upaduol sa Ginoo, ang matransmit nato mausad ang kabuutan. O na kamong nagsigig simba din expected yun mo nga mas buutan mo suwa mo simba. Mas dugay mong masuko kaysa kadtong wa magsimba, mas mapasayloon mo sa mga makasasala kaysa kadtong wa mo simba. Ang kuyaw kadto na hinuong wa mo simba mao na hinuoy dugay masuko, kusog kay mo ingon sabta lang na, dawata lang na. Nya kini hinuong gasigig simba mo na ingon unsa sayloon na. Moy kuyaw no. Nya kamo ay may mas buutan kamo dinhing nagsimba o katong nahibilis nyong balay nga pugsunon kay mo simba, ay may dugay masuko ninyo sila o kamo?
Kamo gyud. Maayo. Maayo. Hay may mas bakako ninyo, kamo o sila? Na bantayan ni nato si Padre Pio Pietrelcina o sa kuaman siya Pietrelcina iya maning lugar kaning naa po dito yung mga buangon, naasa dito yung mga buutan, siya ning iyang gisuwayan og imitate si Saint Francis of Assisi. Si Saint Francis na well known naman gid siya sa iyang kabuutan, moto ni sud siya sa order ni Saint Francis, mga Capuchin. Iya yung gipaningkamutag suod yung maayo ang kinabuhi ni Saint Francis, padong magyos Ginoo, di purti niyang suoras Ginoo. Nangandoy naman siya nga makatilaw sa kasakit sad nga giagian ni Saint Francis, kay kato si Saint Francis nagstigmata man pud to, nanggawas man pud tong dugo nga ni siyang kamot sa iyang tiil. Si Padre Pio na nakuanan po siya. Unang iyang kamot sa una, iyang gibugkusan kay magsigi mag-agas ang dugo. Nya sakit kay itos tanan, sig agas. Iyang tiil, dugay sa to niyang antos ato. Pero nangandoy siya ato, lipay kay siya ato basta muatake na tong kasakit ato. Kay ang kasakit naman ni Kristo mo iyang pangandoy. Kani bitang mag-anam tagka suod sa Ginoo, mangandoy sad tang muambit siyang kasakit. Ganahan kita masakitan. Kamuron nagampo mo sa Ginoo nga tagai taong kong kasakit, Lord. Ana? Ug wa mo mangandoy di pa mo buotan. Di pa sad mo suod sa Ginoo. Kay kanang suod sa Ginoo mangandoy gina nga masakitan. Santa Rita o Cassia. Ako magyapon na siya kana ganing buutan kayo nga pagkaasawa. Ang iya gyapon gipangandoy ang kasakit sa Ginoo. Ang tagay kong kasakit, Lord, gawas deng dugo diri siyang may agtang, porting sa kitab, ligid-ligid gud siya sa salog, inigampo niya mo atake na to kay porting kana bitang murag mabuak imong nang pertig yung sa kitab stigmata gyapon to siya. Usa sa mga tunok nga nidot sa ni Hesus gipaambit ngadto ni Santa Rita Cassia. Usas mga tunok lang, daghan biya kay tong tunok nga nidot sa ni Hesus. Nya giingnan siya ni Hesus, usa lang na katunok. Perting lipaya ni Santa Rita inig atake kasakit. Pangayo ko numeros Ginoo basin og kadtong nalungag ang kilid ni Hesus, basig mo ihatag ninyo. Okay mana? Oy, kita magsigig simba, magsigig hangyo Ginoo in taon, wag tanga in taon ning kasakit Ginoo, wag tanga in taon ning kasakit. Mo gi ato dayon. Murabag bahala na ka diha, Lord, gisakitan ka, ako ayaw lang. Tagay lang kong kalipay. Di taganhang mo ambit ba? Mao na diri sa unang pagbasa, giingna ni Propeta Hageo ang mga tao. Unsa? Di mo magtukod og balay sa Ginoo, nga ang Ginoo porting di alang ya apostolda, nya kamo dia gapuyo na mog nindot kayo nga mga balay. Di gyapon mo ganahang mo ambit sa Ginoo. Unaha ang Ginoo pagbutang og kanang nindot, murabag kung nangandoy ta nga munindot ang atong kinabuhi, mangandoy sa ta nga ang balay sa Ginoo munindot, ang simbahan sa Ginoo munindot. Nya unsa may simbahan sa Ginoo? Kani lugar nga simbahanan mao ni ang unang simbahan sa Ginoo. Ikaduhang simbahan sa Ginoo ang katawhan nga manimba. Pasabot ang katawhan sa Dios, ang tibuok katawhan. Una atong karon gipaningkamutan nato dinhi sa atong simple nga parokya, gamay ra man kining atong lugar simbahanan. Pero cute ba ya? No. Awa mo ganahi aning atong simbahan. Cute ba kanang gamay pero nindot sa siya tanawon. Nya kisa may naghaguan kitang tanan atong gihaguan.
Ambot ni apil mo. Mo apil. Sige lagi mong panindot sa inyong balay. Kanilang yung ako kay ako paning ipinta lang akong budget ani, mag-extension pa ko sa akong balay, kani akong biranda ni doton pa ninako. Sus kining akong 1 million di pa ani mapaigo aning akong pagpanindot sa akong balay. Nya wa jud ka mo palit diri bisag usa lang ka bukslat. Mahi ka na. Matod pa propeta Hageo, naunsa mo? Tanawa, unsay nahitabo ninyo? Nga wa gyud mo ipakabana sa pagpanindot sa balay sa Ginoo. Tanawa, unsay nahitabo ninyo? Sige mog, unsa to? Sige mog tanom, jutay kay mog naani. Sige sad mog kaon, sige lang sang gutom. Sige mog inom, bino, wa matagbaw. Sige mog trabaho, tigo mog kwarta, murara mo gabutang og kwarta diha sa buslot nga alkansiya. Pasabot ba? Wa gid tay tinuod nga katagbawan basta ang Ginoo lahi ang atong pagtagad sa Ginoo, lahi sad ang atong gibuhat. Murabag ang atong kaugalingon murag mas importante kaysa Ginoo. Muna si Herodes naratol. Hari na gud siya nganong maratol pagug ka? Hari na ka, maratol pa ka? Ika na nagbuot sa tanang katawhan, maratol pa ka, reporting ratula ni Herodes ngadto ni San Juan nga magbubunyag. Ni Jesus. Nga naman, kay bawa mas Herodes nga iyang gipaputlas liog si Juan para mohilom sa pagsangyaw o kaning mga pulong nga makapatulisok siyang tanlag ba. Oy, niabot mas Jesus. Si Jesus nagsangyaw, pari-pariha ra mas gibutang ni Juan. Ingon de si Herodes, nabuhi ba katos Juan? Purti na niyang pagkaratula. Kay mo lagi gibalik ra ni Jesus ang unsay gustos Ginoo. Kinsa may naratol? Ang mga dautan. Kamo di mo maratol karon. Makadungog mo mga sangyaw nga moingon ibaligya ang inyong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Di mo maratol ana. Di mo maratol. Mao na sangyaw ni Jesus sa una. Oy, daghan kay nato magsigig duko-duko sa di mo ano gutaw, kinsa gutaw ka. Ngano gutaw ka padring magsigig kag yaw-yaw ana. Muras kag unsa da. Ako din ang pulong nga kang Kristo pa muna sa una pa muna nya gisangyaw man sa mga apostoles, gisangyaw man sa mga ebanghelista, gisangyaw na sa mga pari nga mga buutan. Ako din kay ko tantong buutan, gisangyaw mo na nila. Padre Pio mao gihapon, Saint John Mary Vianney gisangyaw, kaning San Vicente Ferrer gisangyaw na nila. San Lorenzo Ruiz gipakita pa gid niya siyang buhat ang pagbiya sa tanan. Nya kamo di mo maratol anak kung suguon mo nako ron nga ibaligya ang tanan. Nabitay ni text nako karon bag-o bang di ba niingon man ko adto gahapon baligya ra gud ang inyong yuta nya ang halin ipalit ra gud diri og kapilinha nga slots hurot gud ni dayon. Na ini text nako pader murag sobra naman sa tingali kayo nang imong gihangyo mahutdan sa miana si yuta nako na manggani mudagan sa eleksyon mamaligya magigyuta kay igasto para ipanghatag sa mga para mubutar gid nga niya maligya magay mo yuta para mudaog sa eleksyon maligya magay mo kabaw sa tanan nga baka ang daginuton pa maginyong kanding og baligya mga baboy kay para eleksyon. Kanina bang niya nga para gini langit? Wa na gid mo text na ko balik. Numaw na usahay ba inana ta? Anang usa na muadtog abroad, baligya ang yuta, iprinda ang yuta kay para lang gid makabayad anang na ang mga bayronon para maka-abroad, makapakitag siyo money para abroad. Ang para langit hinoon, di ka baligya ang yuta para langit. Sige, suway baligyag yuta. Kada lang, kuangod. Sa usa ka hektarya, ana. Nya, pila na malay atong nahibilin karon? 9,469 slots na lang. Kay nga tong halin, niabot nag
20,031 slots. Oh, so kaning 469 pila may equivalent ani kay tag 1,000 man ni 9,469,000 baligyaig usa ka hektaryang yuta kay naa kay butang nato napo ka hektarya baligyaig usa ra ka tawo mo angkon ani ron pila man ka buktaw dinhi sa ato bisag sa Cebu lang wala di lang sa Tasbidibuk Pilipinas Cebu lang usa pila ka buktaw nga nagsigig simba nga ang iyang yuta sobra sa napo ka hektarya daghan kaayo no hindi man mo musanong daghan pero di gyud mo sugot siya ngigagod para lang anang kapilina oy ayaw i-underestimate si Mama Mary ni ang mahal nga birhen kini mao ni ang rayna sa langit ug sa yuta kumpiyansa ka diha imo man gani itong baligyaag yuta kay kasal imong anak para lang ipakaon ato mga palahubog dagko mga hinawayon pa kay sikay hasta pang imong anak nga babae sa wayon pa siya halala dako na lagi tiyan hala naunhan din siya naunhan di ay anak oh inya imo to imong pakanon baligyaag ikagyuta para anak imong anak laki nangasawa niya usos sa wayon pang asawa sa usam sa ni siya gapiyong man siyang gapili oy kapyanga sa ilong ana yang ipangasawa niya mo to imong gastuhan kani Mama Mary di ka mo gasto nawa di ba bungol kay mo mura mo si Herodes kinsa lalis gyud ba mao na si Jesus diri sa atong ebanghelyo midisturbo sa mga tao nga kalibutanon o kasing-kasing kay ngano man ang pamaagi ni Jesus ang pamaagi sa mga santos sukwahi kaayo aning kalibutana apan dunay daghan nga misunod kaniya hinaot unta naapil na gid ta ani og ni tungod ni ana matud pa sa atong tubag sa Salmo ang Ginoo nalipay kaayo sa iyang lungsod hinaot unta nga naapil ta sa lungsod sa Ginoo di nalipay siya kanir bang Ginoo mga igsoon kun maoy malipay ang tao nga iyang gikalipayan lipayon sa niyag maayo ang kasakit nga giantos ni Padre Pio Pietrelcina nahimong tuburan sa way sukod niyang kalipay samtang nagantos siya ang kasakit nga giatubang giantos ato nila ni Santa Rita nilang Mother Teresa nila ni San Vicente Ferrer daghan man sa nilang mga kasakit nga giagian nahimo na Hinoong automatic kalipay nila kay nga naman ang ilang kinaiya ni Jesus na higugmas kasakit ang Ginoo mo'y ilang gihuna-huna suway na ninyo iniguli sa inyo pangita mo kasakit nga to ba iniguli sa inyo di ba igtanaw pa lang nimo sa imong silingan sa iyang naong sakita na ka kaya sige naglibak nimo pero sa una mo ingo ka nanasa ding animal ay nganong buhi pa man buang-buang ay ana ka pero karon iniguli nimo mangita kag kasakit Lord moambit unta ko sa imong kasakit iguli nimo ka kani Lord mauna ni ang instrumento makaambit ko salamat kay Lord nga buhi pa ni siya o ana di ba tato na sa gatabi na sa mga animal nagtabi na sa ako na sa giistoryahan ana ron ako na sa gidaot ana no naana ba pero malipayo na ka salamat na naana sila Lord igtanaw nimo sa imong anak nga kusog kay musuyop ana naana sa Lord ni mata na sa mata murag yung flashlight ana pero mao gini Lord ang akong tuburan sa kalipay no mo uli sang imong bana nga gikas iyang kabit siya na nasa ilaing Lord ay sus daghana na ko grasya ning balaya Lord langit gyud ko ani o di ba magsige na kag daig sa Ginoo kaysa magsikag reklamo ngano man Lord sikog ampo man ni siya mausab ngano man ni akong anak mo bisyo mo lang yapon ngano man ni akong bana di man gyud kabiya nang iyang bisyo sige kag mahay sa Ginoo sige kag mahay patay ka diha ing Ginoo mo na ingong propeta Hageo nganong magsige mamog panindot sa inyong kinabuhi niya ang Ginoo di ay unsa mayang giagian matod pa ni Mother Teresa of Calcutta kung kita mahiusa na sa kasakit ni Kristo
magsigi na tag-ambit sa kasakit usab sa atong isig katao, labi na gyud sa labing ubos sa tanan, the poorest of the poor. Muna si Mother Teresa, ang pag-ambit niya sa kasakit ni Kristo iyang gigamit ngadto sa mga taong naghigda kilid sa karsada, gipangud ng lawas, iyang atimanon, baho kaayo, hugaw kaayo, iyang atimanon. Nga naman, muambit ko sa kasakit ni Kristo. Gani nganlan pa niya Kristo katubang masakiton, iyang nganlag Kristo. Nya mangumpisal man gid siya, murag once a week man ito siya mangumpisal. Na magi panahon nga wagi pari sa iya bang matuan ba wagi pari. Adto siya mo kumpisal atong pinaka uyamot nga iyang giatiman. Mugunit siya sa tiil iyang isipon nga si Kristo crucified, nya nagunit siya sa tiil, Lord, mao ni ako mga sala. Adto siya mo kumpisal atong tao nga hapit na matay. Tutok pa mo nako. Kanindot anang klasihan, no? Kasing-kasinga og maunang kasing-kasing nila ni Padre Pio. Ang kasakit maoy ilang kalipay. Nganuman aron ko mahiusa sa kasakit ni Kristo ug sa iyang pagkabanhaw. Manindog ta. Mga igsuon, puno sa pagsalig ato karong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga pag-ampo uban sa pangalian ni Padre Pio. Muingon kita, langitno namong amahan, dungga kami. Langitnon namong amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga pari, nga sa tanang higayon makabaton sila sa dakong pagsalig sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa mga opisyales sa atong gobyerno, nga ilang mahuktan ang hiyas sa pagkamaalagaron. Mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang utong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga makaambit na sila sa kalipay nga walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Ginoong Dios namo, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa pangama ni San Pio Pietrelcina, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.